Niana sad ako karon aron ako kamong dalitan mga igsuon sa akong mga sinulat karong hapuna bahin sa paghatag og panahon ug pagtagad suporta sa tanang butang. Mga igsuon, atong gamiton ang atong mga kahibalo. Atong ampingan ang mga tanang hayop o ang may kinabuhi kay mao kini ang atong bugtong bahandi. Mga igsuon, ang tanan anaara sa atong kaugalingon, binuhatan ang atong kaluwasan og sa atong kakugihan ug pagbaton sa prinsipyo ug baruganan sa kinabuhi. Mga igsuon, tungod sa atong kaugalingong pagtuo, mabulahan ang tanan og ang tibuok ta makaliwatan. Walay daghang magantos sa kawad-on og sa kasakit. Ang tanan malipayon kung kita adunay mga pagtuo. Amen. Mga igsuon, kung kita'y walay pagtuo, maangko nato ang mga kalisdanan, kagul-anan sa tanan, tungod ra usab sa atong binuhatan, mao ang pagpasipala ta sa uban. Ang atong katapulan ug ang atong pagpasagad, daghan ang magantos, og kitang tanan mapuno sa kagul-anan, kasakitan, kagutom, og pag-ihay. Pagkatibulaag, walay panaghiusa, walay pagtinabangay, tungod sa atong kasalbahis og kinaiya sama sa mga hayop. Kinahanglan kita mga igsuon, magpakatao kita. Ipakita ta ang atong katungod sa kinabuhi. Aron sa mga bata, sundo nila ang atong katarong mga ginikanan. Kitang mga katigulangan ang modelo sa atong makabatan-unan karon. Og sama ra usab nga kita ginikanan ang magtutudlo sa atong mga anak. Apan kinsa man diay ang nakaingon sa pagkaguba sa kaugmaon sa atong mga batan-on, di ba gikan daw sab sa atong mga katigulangan. Mga igsuon, ang kasagaran karon, ang mga katigulangan pwera saway o pwera lang sa maayo. Sa kabuang maoy numero 1. Og maoy hinungdan daghan batan-on ang miawat sa salawayong buhat karon sa katilingban tungod ra usab sa ilang mga ginikanan. Kinahanglan busa kinsa ang may dakong hinungdan nganong ang mga batan-on karon nahisalaag sa mga hiwi nga dalan. Busa ang angayan silhigon mao ang sayop na tumapagtuo ginikanan. Ang atong katapulan ug ang pagpasagad ug pagpasipala ta sa kinaiyahan. Busa ang angayan katapulan ug pagpasagad ug pagpasipala ta sa kinaiyahan. Ang atong bantayan, ang atong katungod. Ipakita ta ang atong kakugihan ug dili ang atong pagkatapulan. Ang mga bata inong dumi, dili mabuhi pinaagi sa tinapay lamang. Apan mabuhi usab sila pinaagi sa tong tingog ginikanan. Busa kita mga ginikanan, mga katigulangan, ang hinungdan nganong nahisalaag ang atong kabatan-unan karon tungod sa mga sa kakulang sa pagtagad, suporta o paghatag og panahon nato mga ginikanan. Busa karon ginikanan, tan-awa ang inyong mga anak, pangutan-a ang inyong kaugalingon, unsa ikaw karon. Mao kini ang tingog
sa kamatuoran. Sinulat ni Olda Rica Barbas. Maigsuon, dinhi na lang kukutob, daghang salamat. Kinsa katong nakagusto sa akong mga sinulat o sa akong palihog lang ko sa pag-subscribe sa akong channel ni Olda Rica Balat Barbas. Daghang salamat. Hantod sa sunod nga gayon. Bye-bye.